Usa ka matahom nga buntag mga kapaglaom. Ining adlaw kita na usab magatuon sa atong morning devotional May 28 nga giuluhan og napuno sa iyang kahupnganan ug ang atong teksto makita sa Efeso 3:19. Nag-ingon og sa pag-ila sa gugma ni Kristo nga nagalabaw sa tanang kinaadman aron mapuno kamo sa bug-os nga kahupnganan sa Dios. Kadto lamang ang muhaom alang sa mga puloy-anan sa ibabaw nga maghatag ngadto sa Dios sa hingpit ug dayag nga pagtuman. Nahibalo ang Dios nga dili kita malipay sa iyang labing talagsaong mga gasa kun dili kita hingpit nga magpasakop ngadto sa pagtuman kaniya ug sa kanunay magtan-aw sa iyang himaya. Bisan unsa ang imong tentasyon, bisan unsa ang imong napanunod ug nagpalambo nga mga taras, adunay kinaiya nga kinahanglan hulmahon sumala sa balaang sumbanan. Wala kitay katarungan sa pagpamalibad sa pagpabilin sa atong kaugalingong hulma ug hulad sa kinaiyahan kay si Kristo nagpakamatay aron kita makabaton sa iyang hulmahan ug sa iyang hulad. Dili kita makahimo sa pagpabilin sa atong kaugalingon ug mapuno sa kahupnganan sa Dios. Kinahanglan mabasyo kita sa atong kaugalingon. Kung atong maangkon ang langit sa katapusan, mahimo lamang kini sa pagsalikway sa kaugalingon ug pagdawat sa hunahuna sa espiritu ug sa kabubuton ni Kristo Jesus. Buot ba kita mobayad sa bili alang sa kinabuhi nga walay katapusan? Andam ba kita sa paglingkod ug mag-ihap sa bili kung takos ba ang langit ni ana nga pag-antos sama sa pagpakamatay sa kaugalingon ug atong ipasubay ang atong kabubuton ug hulmahon kini ngadto sa hingpit nga pagpahigayon sa kabubuton sa Dios? Hangtod nga kini mahimo nga kausaban, dili nato masinatian ang grasya sa Dios. Sa panahon nga ato nang ikahatag ang atong nabasyo nga kinaiyahan sa kaugalingon ngadto kang Ginoong Hesus ug sa iyang kaswa, kausa, iyang sangkapan nga nabasyo pinaagi sa iyang Espiritu Santo. Busa, makatuo na kita nga hatagan kita sa iyang pagkapuno. Dili siya gusto nga mawala kita. Dili kita gusto ug dugang sa Dios ingon sa kadinalian kaysa iyang gusto nga ang tanan atong nabatunan itugyan ngadto sa iyang buluhaton. Walay kinutuban ang eternidad. Mga kapaglaom, hamubura ang atong kinabuhi dinhi, ug unsa ug sikinsa ang atong kinabuhian ug alagaran, ug unsa may sangputanan ni ini nga tanan. Atong gikinahanglan ang relihiyon ni Jesus sa matag adlaw. Ang tanan atong buhaton ug isulti gitan-aw sa Dios. Kita nahimong talan-awon sa kalibutan, sa mga manulunda ug sa katawhan. Ang Iglesia ni Kristo kinahanglan magrepresentar sa iyang kinaiya. Bisan og diha kaniya ang tanang kusog sa pagbati sa pagkatawo, wala gayud siya magpatintal bisan sa usa ka buhat nga dili putli ug makapatuboy ug makapahalangdo. Mag-ampo ta mga kapaglaom. Dear Father God in heaven, Lord, may we be filled with the fullness of your love, surpassing all understanding and knowledge. Amen.